ninjoan upo o karon akong spoken poetry ang indigenous people of literature. Sa sinugdanan, dili mga libro ang atong kasaysayan, kundi ang tingog ang tulong na dili kini ang litra na gisulat sa dili kini ang dugo ang kalag ug ang atong kaugaw. Kini ang binisaya nagdala sa akong gigan. Sa ngalan sa akong mga katigulang, sa matag tingog na ang ilang pag dili lang kini pinaagi sa pagsuni ang pagkatao ug ang akong pagkaako. Kung mawa ang akong pinungan, mawala usab ang marka nga naglungtad dinhi sa kalibot. Minawa ang mga istorya sa mga awit sa mga suba, ang mga pulong sa manubo sa tibuli ug manday, pulong na puno sa kaalam ug sagot. Sila ang pahindumduman sa atong kasay. Kini butang nga karaan nga atong angay kalimtan, ang pundasyon nga gamot sa kalig. Nagkupot kanako aron dili matumba sa unos. Kay ang pinulungan mao ang laban sa atong kultura. Diin gitago ang mga ritual, ang pamaagi ni mahana unsa may nahibilin kanato, usa ka katawhan na nawala asa sa ayaw itugot nga kini maputo. Ayaw itugot nga ang atong tingog magsulti kini. Ikantak kay ang pinulungan, mao ang atong kabilin, o kini ang atong sinita, ug mao kini ang atong panlinan.